Mga kapuso, nanimpalad unta abroad ang usa ka dabawen niya aron mahatagan og maayong kaugmaon ang iyang pamilya. Apan usa siya sa napapauli humanawad-an og trabaho, epekto sa COVID-19 pandemic. Luyon niini atong sayron mga kapuso kung unsa na karon ang iyang gikabisihan. Si Ma'am Arisa Veda Lugdog. Ma'am Arisa, mayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta na ka, ma'am? Hello, mayong buntag. So far, okay naman. Good to hear that, ma'am. Ma'am, unang-una, asa ka nga nasod ng trabaho ug unsa ang imong trabaho sa maong nasod? Ako nagtrabaho sa Kuwait, isip usa ka waitress, isa ka restaurant, hotel restaurant. So nagtrabaho ko as a waitress dito. Ma'am, sa imong pagtrabaho sa Kuwait, kamusta ang imong dagan labi na sa pagsweldo sa inyuha ug paunsa ni nakatabang sa imong pamilya dinhi sa Pilipinas? So far, sa sweldo, wala man sila problema, provided nila tanan, even ang among food since nagka-pandemya. Pero nalay mga unexpected charges, mga ingana kanang nagkasla kanang mga benefits tungod lagi pod kay for like 2 to 3 months halos wala may trabaho dito. But ang ilahang sahod sa mga continuous gihapon, nalay mga benefit na mga gipang cut nila. Ako jud kayo siya og tabang kay especially walay trabaho akong bana, so ako ang sahod dako ka siya tabang nakapaeskwela sa akong anak, tapos nakarenta mig balay kay wala man may sariling balay diri sa Davao. Mo siya ang bali ako jud ang naga-provide ato na time katong napakoy trabaho sa Kuwait. So nakarenta mi og balay, nakapaeskwela sa mga bata. Tapos igo jud siya nga nakatabang sa ako ang pamilya. Ma'am, unsa imong gibati dihang imong hibalaan nga usa ka sa mga muuli na sa Pilipinas bisan wala pa natapos ang imong kontrata? Ug pila lang ta ka bulan, ma'am, para makompleto nimo ang imong 2-year contract sa Kuwait? Siyempre, nahiubos jud tawon ko, nahiubos ko kay daghan pa kayo kog mga plano, halos wala pa ako kasugod jud og ipon man lang para sa ako ang pag-uli. Wala jud, wala. So agi po kog depression dito ang halos magsige na lang kog hila kada adlaw kay unsaon ako pag uli nako wala pa jud trabaho akong bana nya walay ko anang akong pamilya diri wala sila pangita tungod pod akong kuya nawadan sila trabaho tanan tungod pod aning COVID-19 nga problema. So, grabe akong kahiubos kay wala man lang ko kahuman og kanang 2 years unfinished contract jud siya, nahulog sa na unfinished contract tapos termination. Grabe akong kahiubos nga kuan na lang unta ako 3 months na lang unta kasi 1 year and 9 months naman ko dito, so 3 months na lang unta mahumanan ako akong kontrata. Daghan pa unta og mga plano mahumanan akong kontrata mag-extend ana good. Daghan kay ko plano nga unta mas hinahinay makatigom para makabalay, pero tanan na wag tang jud siya tungod aning sitwasyon nato karon. Pero hinahinay, kailangan ako magpaka-strong kay tulo man intawon ako ang anak. So kailangan ako magpaka-strong, mulaban jud. Ma'am, karon nga nakauli na kano dinhi sa Davao City, giunsa nimo ug si imong pamilya pagbangon sa inyong sitwasyon karon? Karon wala pa koy 1 month gikan pag-uli. So kumbaga lugmok pa jud kaayo, hinahinay pa ko nagabangon. Nag-open na usab akong mama kay naman may lechon belly na business. So nag-open siya. Gamay kaayo tag-isa sa isa ka adlaw, usahay wala pa jud, pero kanang na-motivate lang jud mi nga mulaban pa jud og kanang kuan kay wala man jud tay choice kundi ang maning kamot sa akong gamay kay na naglagitan sa Kuwait namalit ko og mga gamit pang sugod og kanang online business, bahalag mamaligya lang sa akong mga pre-love na ako na mga sanina gikan sa Kuwait, mga pre-love kay dili naman nato kayong mga gamit ron ipamaligya hinay-hinay. So mo na siya ang ako ang step by step na para makabangon. Sa karon, ma'am, asa mo nagakuha sa inyong adlaw-adlaw nga galastohon sa inyong pamilya? Karon nagakuha mi sa among adlaw-adlaw na galastohon sa lang jud sa business ako mama nga lechon belly. Do dili jud siya enough, pero siguon lang jud kay tulo mi ka pamilya ang gisuportahan ani nga business. Akong kuya wala koy trabaho, akong ate wala koy trabaho, which is pamilyado po sila tanan. Kami mismo nagabuhat, nagbenta, naga-deliver po kami lang jud aron na ang kwarta kuan lang jud gihapon siya ba. So buhat, gina-marinate nila tapos
nagabaligya mi through online ang pod, nagapost mi sa Facebook, kami tanan diri do isa-isa, sa isa ka adlaw sahay wala, pero dili siya ina, pero ginasigo na lang jud. Ma'am, doon na pa ba kay plano nga mobalik og trabaho abroad inig human ining pandemic o mas pilion na lang nimo nga mas palambuon ang inyong negosyo sa Lechon Belly sa inyong pamilya? Sa karon wala pa ko'y plano gyud na mobalik abroad kay nakita na ko ang sitwasyon layo sa akong pamilya unya. Nahitabo gud tong pandemic, maglisod jud kayo sa karon, pero og kaluy-an pod nga ma-bless ang amuang business, maski hinay-hinay ma-bless siya ginagmay, siguro mag-focus may og stay din hiya, basta lang unay nga customer among kuan, magstay ko diri pero wala dili pod ko mag-close doors nga mo abroad or dili, kay wala man ko ta kabalo pod jud ko unsa ang sitwasyon na mahitabo, laban lang jud, di magpadala sa depression. That's the spirit, ma'am. Bitaw, daghan kayong salamat, Ma'am Arisa, sa pag-share sa imong istorya sa pagbangon, luyos sa hitabo. Daghang salamat sa Kini ang At Home with GMA Regional TV.